Sa Mandawi City, maabot sa 300 ka mga pulis ang ipakatamp sa kadalanan, mga simbahan o mga tapukanan sa mga taon ining Semana Santa. Samtang bagong labaw sa kapulisan sa Rion, nagkikita sa mayor. Ano ang report ni Nico Serino? Personal nga may courtesy call kaganiha kang Mayor Jonas Cortez ang bagong Regional Director sa Police Regional Office 7. Nagpasalamat si Police Brigadier General Anthony Aberin sa padayong suporta sa syudad sa Mandaue City Police sa mga gikinahanglan sa ilang puwersa. Yung mga gamit, ang daming gamit po na idinodonate po ng city government para sa ating kapulisan para ganap na magawa nila ang kanilang mga tungkulin. Samtang gipadayag sa kapulisan ang kaandam nila sa mga kalihukan sa Semana Santa. Sa Mandaue Police, moabot sa 300 sa ilang mga personnel ang i-deploy sa lain-laing mga lugar nga sagad dagsaan sa publiko. Labi na ang simbahan o grota sa mga himuon nga procession. Ato pong gihangyo ang mga katawhan nga padayon lang gid sila nga mutabang sa atong kapulisan sa Mandaue para kitang tanan natay partisipasyon para sa kalinaw o kahusay. Ready po tayo para sa Semana Santa. Actually po, we will be deploying more than 4,000 personnel po. Ang mga sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue, full force usab sa mga personnel nga mo-duty ni ining panahuna. Dan na may gikuan sa itong mga event, no? Kay nai-request sa mga simbahan sa Mandaue para sa prosesyon. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.